Sa tulo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa manlabot sa lawas mo, kahapos og sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na ang ko. Sa tulo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa madlabon sa lawas mo, kahapos og sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na ang ko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Maayong gabi mga igsoon. O Diyos, ikaw Live na ta, let's start. Jesus, ikaw lang ang So, pwede ninyo i-mention inyong higala igsoon. Inyong mga friends and loved ones, pwede ninyo i-mention. Kumusta yung gabi ha? Yung adlaw? Okay? Ako sa Dixon, ako sang i-share. Okay? Kung pasensya na mo sa akong tingog na medyo gamay-gamay kay magaw, pero madara. Basta para sa Ginoo mga igsoon, madara. Okay? So, ako sang i-share. Tawag na ka? Sige. Nat! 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 Gaya kong tubig, bi. Sa kabaso, paligaw, Nat. Mapas ako ito. Kwarto ba? Okay, good evening everyone again. So ako sang i-share, no? I-share sa nako igsoon ang atong live karon sa akong account. Kamusta dia? Pwede na mo. Sige, abante ta mga igsoon. Auntie Yang Plantinos, thank you so much for watching from Hong Kong. Shout out Noy Bintay Noy B.
99 viewers or 101 viewers this time. So to i-share mga igsoon, magtambay ka diri. Praise God. Okay. So okay. Done sharing mga igsoon, manakog share. Praise God, paduol tagamay kay medyo pagaw, hindi maklaro ba. Pero okay ra madara man tani, wa may problema ni. Sir Ruji Abergonzado, thank you so much for watching, sir. Salamat kayo, God bless. Shout out diri Siapo San Jose Negros Oriental from Brother Ariel Orak. Brad Jomar, may gabi. Salamat kay Brad, no? Kabalo na kaubon sa akong ipasalamatan. Salamat kay Brad. Okay? Salamat kayo. Long live, Brad. May gabi, Pastor James. 10 p.m. na din, eh. So advance mo o duha ka oras ang Australia. Okay. Igsoon, dili kay ko mo shout out ha kay paggaw ko. Salamat sa Ginoo kay maka-share ko pero paggaw ko. Napagaw ko sige gwali sa may balita niya inom og bugnaw ba. Nalipat ko, uhaw magod. Apan salamat sa Ginoo kay still gitagaan ko niya courage kadasig igsoon. Dili po ni makabalda igsoon at as long as makastorya pa ko. Okay? Walay nahimo ang yawa. Okay? So ang atong topic da igsoon for tonight, ato ning bantayan na, no? Kay ang uban na ni dili aware, no? About sa itong una-una ba? Actually, ganina, nanangutanan ako kung, wait sa, okay? Ang nangutanan ako igsoon, lahi siya. Ana siya, Pastor, pwede ba ta makasala sa una-una? Dili ba kung nasa una-una daw niya, imuhang mulihok din ka, basta daw wala pa ka nilihok, okay ra ba daw siya? Basta napa sa una-una, pwede ba daw nga okay ra or dili pa na siya ma-consider nga sala? So atong tanawa na igsoon, depende na sa case ya, no? Tanawa na to kung nabay nasulat ana sa Bible. Okay? Kay mao man niya to ang kuan sundon. Dili po ko pwede magama-gama. So ato ni siyang hisgutan igsoon karong kabuntagon. Kabuntagon kagabion kay medyo ang uban ani murag wala kayo kakuan ba kay ang sige na kung anak nang ana siya nananghin nga matuog na. Kuan igsoon ba kanang ang uban man god is yes tinuod man ni mata hunahuna nya once ang hunahuna musud sa kasingkas munaog sa kasing-kasing nya mulihok atong lawas sala na siya tinuod na siya pero abi yung maigsoon naapoy sala nga diri hunahuna ra. Okay? Sumaw na atong hisgutan karon. Good eve, Pastor. Naminaw minimo diri habang nagpila sa trending nga kananan diri sa buhangin. Wa tay pilion nga lugar. Mura tang nag-proceed ani. Mabitaw? Maminaw sa pulong ni Jesus. Thank you. Brad Bioy Letran. Thank you kaayo. Okay? So, anyway, mo shout out lang ko gamay pero dili na ko itagsa-tagsa, no? Kay medyo kuan paggaw ba no nya? No, ano ba? So, akong gi-shout out ang tanang mga OFW, mga seaman, okay, painaya gamay kay di madungog. Okay? Tanan nga mga OFW nga naa sa lain-laing kanasuran. Shout out mo, no? So kabalo na mo igsoon na mo sa akong prayer. Dili lang diri sa live na to nga nag-ampo ko ninyo. Even in my personal prayer, every day, ako mong giampo kay I understand nga dili sad basta-basta inyong sakripisyo. Okay? So again, di ko magpalabi og shout out nga tagsa-tagsa gyud. Ako lang na i-generalize, no? Tanang mga inmates karon, mga piniriso
sa lain-lain nga prisuhan, shout out ning tanan. Nasad mo sa akong prayer. Kunya, of course, ang mga jail officer, bisan asa nga prisuhan in different BJMPs, shout out. Mga jail warden, okay? Warden, okay? Asa mong napita ro na assign. Salamat sa inyong higayon mga igsoon, mga sir. Kung ako sang gi-shout out ang mga higala na to sa mga military, Philippine Army, no? Naamos akong pagampo kanunay sad mga sir. I believe and I understand nga dili sad basta-basta yung sakripisyo para na to sa atong nasod, sa gobyerno. Okay? So, salamat sa inyong pagtanaw sa no, nasa lain-laing kampo. Kaya na nag-message na ko more than 5 person nga mga naa sa military, Philippine Army. Nagtanaw daw sila sa kampo, okay? Thank you mga sir, naamo sa akong pagampo, okay? And then, akong gi-shout out ang mga kapulisan, bisan asang dapit, okay? Bisan asang nga dapit karon Luzon, Visayas, and Mindanao. Kanang kapulisan nga nagtanaw, no? Mga hippie diha, bisan asang nga dapit, ilan mo na kung anlan sila. Yung ako mga classmate nga mga pulis, tanan, mga batchmate nako sa criminology, and of course, i-shout out ako ang mga PCR, okay? Labi na sa Bohol, shout out. And sa pagid, mga brad ako sa Acro, okay? Brad, long live ta kanunay, uban sa grasya sa Ginoo. Seyas, Skeptron in Arms, dili ilang ano, shout out sa nako ang mga nakoy daghang mga amigo nga naa sa laing fraternity, Tau Gamma Pi, okay? And then Posans, Eagles, Dailaganda. No? So shout out na itong tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagpaminaw ug mabungahong kagabhion kanatong tanan. Akong ipasalamatan ng Ginoo Igsoon kay bisag pagaw-pagaw gamay apan wa ni siya nakapugong. Dili siya hindrance for me to share the word of God. Basta makasulti. Amen. Basta makasulti. Abante. Okay? Ito bigay. Alright, so okay, ako din gi-shout out ang chief sa Loon Police Station, no? Si Chief Ray Olar, okay? Mao ni akong katawag, okay? Thank you, Brad. Siyempre, shout out sa kanako, Brad. Akong gi-shout out ang banggiitan nga dautan sa una, pero karon gibag-o na sa Ginoo, di ba, Brad? Okay? Banggiitan sa ni siyang palahubog, adik-adik, kana, pero gibag-o sa Ginoo. Praise God, no? Wala gibag-o sa relihiyon. Gibag-o sa Ginoo, no? So, akong gi-shout out si Brad Jonathan, okay? Brad Joy Pintados from Sandingan, Loon. Long ni Brad, okay? Kabalo na ka, nakasong prayer. Again, shout out ang police chief sa Loon, si Sir Ray Olar, okay? Salamat again, chief, sa higayon, sa dihang ning anhami sa police station. Wala ta nagkita pero makita ra puhon kay naman di akong amigo. Pwede ra may mohapit na police station. Chika-chika ta diya ba? Okay? So tanan man ano? Ada pagid. Ako sang gi shout out ang tanang mga subscribers, okay? Ani nga page Mabungahong Kristohanon. And then shout out sad sa tanang mga of course followers. 85,000 akong gitanaw ganina. 85,600 plus. Hapit na ta 86. Okay? Ug sa mga viewers, ug salamat kay sa itong mga new followers. Ako mong gi-encourage nga i-invite ninyo ang mga friends to follow our page para ma-bless po sila. Daghan na kayong mga testimony sa kabaguhan sa kinabuhi. Sukad na abot sila ani. Amen? Okay? So, sa pagyud, shout out ako ang mga napayuban nag-send og star. Salamat kay no. Wala jud ko nangayo, kabalo mo na no. Kaya di ko gusto mo na ma-involve ani mga stars, mga kwarta, pero di man kaya na mag-send sa kita mangayo. So, salamat kayo, no? God bless, God bless. Now, okay naman siguro, no? This time, magampo ta. Okay? Atong i-welcome ang presence ni Lord this evening. Balo naman ta, without Him, we are nothing, no? Na dili na to mapalawman, dili na to matugkad ang pulong sa Ginoo gamit sa atong tawhanon, kalibutanon nga kaalam. Anyway, salamat kayo no sa mga nag-mention sa inyong mga higala. Thank you kayo. Okay? Just continue to mention your friends and loved ones in the comment section and so on. And then
Continue to type at followers, at highlights, or at everyone para makabantay sila. Shout out from Bahrain, Linaw Shine. Sinsya no, dili kay kumuka tingog no. So, abante ta. Pwede na ta mag-pray. Let's pray. Father in heaven, again, thank you so much, Lord, for another chance, another opportunity, another great privilege that you have given to us tonight, this evening. Imo na usab ning gitagaag higayon, Ginoo, nga mamalandong sa imong pulong. Imo na usab ning gitagaag higayon, Ginoo, nga mamati sa imong balaang pulong. So Lord God, before we proceed, andama among kasing-kasing, Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan, limpyuhi among kasing-kasing. If ever, Lord God, na ay mga butang sa among kasing-kasing karon nga wala mi mga kabantay, Ginoo. Wala day ka nalipay or wala ka na himaya, pasaylua kami. Usahay, Ginoo, tungod kay dili mi perpekto, magtuo mi eksakto mi apan ikaw nakakita nga sayop kini. So Lord God, limpyuhi among kasing-kasing, pasaylua kami sa among mga kapakyasan, himo aming takos ug angayan, mamalandong ug mamati sa imong pulong. Kung niningtak na, Ginoo, among gipangayo sa mga kasing-kasing nga mapainubsanon, kasing-kasing madinawaton, andam magpakorek. Andam na usab mudawat og tambag, labaw sa tanan, andam mo sunod sa imong pulong. Doers of your word, or obedient to your word, Lord God, kay mauna imong gipangita, Ginoo, dili nang magsigig amen apan ipalabay ra dahil sa pikas dunggan, baba ra kutob. Apan ang imong gipangita, Ginoo, kanang musunod gyud sa imong pulong. Kay diha makita ang milagro ug ebidensya sa iyong kinabuhi. So Lord, again, salamat kayo ning kahigayunan nga imong gihatag kanamo, ug samtang magapadayon kami, Ginoo, ako day naghangyo, Ginoo, tagai kami kaalam nga langit nun. Kay nasayod kami, dili na mo masabtan imong mensahe, dili na mo matugkad imong pulong gamit sa among kaalam nga kalibutanon. And of course, Lord God, among gi-welcome imong presensya, among gi-welcome imong Holy Spirit. And I pray nga imong lamdagan among mga hunahuna karon, Ginoo. Tagay usab kami kalinaw sa among hunahuna ug pagbati, among kasing-kasing aron maka-concentrate mi, aron maka-focus mi sa pagpamati sa imong pulong. And this time I cancel, I rebuke, I destroy every spirit of distraction in Jesus name. Walay makababag o makabalda sa among pagabuhaton karon, Ginoo. Thank you for the victory. Ikaw lamang among ipataas, Ginoo. Ikaw lamang among iisa, walay laing ngalan maisa. Dili ang pastor, simbahan, relihiyon, but it's all about Jesus Christ tonight. Lord God, ang nabiling panahon akong itugyan kanimo. I pray to all of the viewers right now, Ginoo. Kutob sa makabda niini, Ginoo. Kutob sa makadungog, makakita niini. Bisan asang dapita ni maabot. Bisan pa man ang mo replay ani, Ginoo niya. Nga nandili sila makaabot, Ginoo, mag-replay na lang. I pray, mamuhat ka. Imong ipabati ang imong gahom sa tanang maminaw karon. Sa tanang nagtanaw, ipabati imong presensya. Let the power of your Holy Spirit, Ginoo, mo manifest, mo move, mamuhat sa matag usa nga makadungog ani nga mensahe. Again, Lord, ang nabiling panahon amo itugyan kanimo. Thank you for the victory. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' mighty name. Amen. Okay. Igsoon, good evening. Ayay, naputol. Okay, again, sa dili pa kita mag-start nga mamalandong na igsoon sa pulong si Ginoo, no? Magbasa sa atong teksto ba? Pwede pa nyo i-apas igsoon nga inyong i-mention yung higala, no? And especially kanang mga batanon, mga Kriston, tanan-tanan. Kay nindot ni siya nga message igsoon about ni sa sala sa una-una. Okay? Kay yes, usahay naay mga musod sa itong una-una nga dipindi lagi, no? Naay mga butangan ni sulod sa itong una-una nga dili pa siya matawag og sala. Mahimo lang siyang sala kung moabot sa kasing-kasing unya mulihok atong kamot. Pero naa say mga butang igsoon nga musulod sa itong una-una nga nakasala ta. Okay? Kay naman ko inangutanan ako ganina nga pwede ba daw ta makasala sa una-una? So atong patubagon, atong pasultion ang balaang kasulatan igsoon. Amen? So again, thank you, no? Shout out sa mga subscriber. Kabalo mo igsoon ang ilhanan nga ning subscribe ni sila kanang naka-green nga heart, oh. Okay? And thank you, no? Mga subscribers, natay mga new subscriber, thank you kayo. Followers, new followers, welcome ani nga page.
atuaning tanan. This is for the glory of God. Non-profit ni siya, no? Wala ni mga negosyo rin. Mao bitong na ay magsige og post sa ilang negosyo rin kalit ba? Akong i-delete kay dili ni wala. It's all about God. Amen. Pangginoo ni tanan. And then wala say na involve ani nga kwarta. Mao bitong nga dili ko mangayo stars. No, wala ko nagbutang og GCash. Wala ko nagbutang og bank account in my caption. Why? There's no need. This is purely God's ministry. Okay? Para sa kamiyaon sa Ginoo ni. Okay? Salamat sa Ginoo. Okay? So mag-start na ta. Akong pambasahon mga igso ng atong teksto. Ang atong caption ninyo mang makita niyo diyan, no? Ang caption is ang bisan sa atong unahuna pwede ta or posible ta makasala. Okay? So, akong basahon diri mga igso ng giingon ni Jesus sa Mateo 5:28. Okay? So, akong basahon igsoon, Mateo 5:28, nagingon ang pulong sa Ginoo. Apan karon, listen, sultian ko kamo, nga bisan kinsay mutanaw sa usa ka babae, uban sa dautan, huna-huna niya, daotang tinguha, huna-huna na, nakapanapaw na ngadto kaniya, sulod sa iyang kasing-kasing. Hala, okay, balik ko na ko. Mateo 5:28, nagingon ang balaang kasulatan igsoon. Apan karon sultian ko kamo, nga bisan kinsay mo tan-aw sa usa ka babae uban sa daotang tinguha, nakapanapaw, adultery, nakakommit og adultery sa sulod kaniya, sa sulod sa iyang kasing-kasing. Anyway, gusto na ko ipahibaw sa tanan nga vice versa ni. Dili buot pasabot nga kami rin ni para namo mga laki nga kumutan na mig babae nga laway among unahuna or lastful, di ba? Dautan namong tinguha. Nakasala amin, no? Kuha ni Ikson, vice versa, kay ang mga babae pod pwede pod makasala og ingani. Abi yung mga Ikson, daghag nagpaampo na ko, nagpa-pray about sa ilang case. Kay naay babae nga nag-message na ko nga ganahan daw siya mo tan-aw og porn. Kunya, nag-masturbate siya. Yes! Tugaan siya na ako, babae na ha. So, dili lang tama, masangil sa laki. Vice versa ni. Di ko kalimot igsoon sa dihang during our seminar, together with some police officer, nami seminar ba? Kunya, kaning Pilipinas lagi kay, according sa statistic ba, based on the statistic igsoon, pinakakusog mo gamit og internet og mo surf ba ang kaning Pilipino daw, ang Pilipinas. Unya unsa kuno ang ilang number 1 nga gi-search kay unsa to Pornhub, okay? Pornhub man to. Pornhub, okay? Unya nakurat ko mga igsoon kay nangatawa mi kay akong tapad mga babae man akong among PCR, and then another PCR from Panglao if I'm not mistaken. Shout out umabot ni nimo. Nag-abot sa miyan ni sa Materdi College to Bigon. Yan na po yung another babae na po. So na laki usa. Sa next table na yung mga laki, mga babae, dagang mga babae. So niingon ang speaker na mga nag-eskwela o abogado nga ang statistic daw ang mga Pilipino ang pinakadaghan o ang pinakadaghang tao nga mugamit og internet nga mag-surf ba, mag-gagol or unsa ang Pilipino. Surprisingly, ang ilaha daw kanunay gi-search is Pornhub. Unya, and surprisingly again, ang nakita mga igsoon sa statistic og na-found out sa sa survey, or let's say sa statistic like sa survey, is mga babae ang kasagaran ning search sa Pornhub. Hindi mahimo na kay mao may giingon, no? So mao na nga kani nga mensay dili lang niingon nga mga lalaki, vice versa ni. Okay? Kay mingon na diyang mga naade ba mga laki nga igo na po din. No, it's vice versa. Ang sala nga himon sa laki pwede himon sa babae. Lalaki ra day mga bit. Di ba? Babae pod. Okay? Kadagang mga anak nga nagpa-advise nako nga gibiyaan sila sa ilang mama kay nangabit. Nya luoy daw kay ilang papa. On the other side, daghan pong mga anak nga ning chat na kung gibiyaan sa ilang papa kay ning kuyog sa laing babae.
Vice versa lang na igsoon kay maurang demonyo ha. Yawa usara. Okay? Again, atong balikon pagbasa nindot ni igsoon again ang atong tema, no, ang atong caption diya makita ninyo. Bisan sa atong unahuna pwede ta makasala or posible ta makasala. Okay? Again, Mateo 5:28. Niingon si Jesus. Mingon si Jesus igsoon. Apan karon sultian ko kamo nga bisan kinsay mutanaw. Okay? Sa usa ka babae uban sa daotang tinguha nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Okay? Hala. Okay. So, nainingingon ng utana nga, pwede ba ito makasala sa unahuna? Pwede. Depende sa itong unahuna. Okay? Pwede kayo. Apan, ang nag-ingon diri, nagsugod sa mata, kay nakita man siya babae. Diri ha, unya, ningsod, ang iyang nakita, ningsod sa iyang una-una. Pero, dili ni mo pasabot, iksod, labi na kita mga laki, nga di na punta mo tanaw babae. Ako, sige kong tanan, normal naman na naman tayo mata. Pero, depende na sa itong una-una. Again, depende ang tanan sa itong una-una, mga igsoon. Ako, sige mo kong kita babae. No? Ug muingon po tawag mga sexy nga babae katong time nga di time nga nag-stay me sa Panglao ug usa ka gabi Panglao Bohol. Di ba kasi kadtong Panglao isang kamot, di ba ang Panglao kuyaw? Ang Panglao igsoon kung muanhi ka karon sa Panglao Bohol. So ako din gipromotan nindot kay Panglao, taga Bohol ko. Okay? So mari ka sa Panglao Bohol, normal na diha nga nay maglakaw artista nga mag underwear. Na yung mga foreigner, normal, daghang kayo na maghigda na diha. No? So, dingadto me, together with my wife and the sister, younger sister of my wife, igsoon kay. Atong time na ay bisita mi nga taga Jinsan. Igsoon sa akong manghod sa akong asawa og si Papang, no? Kungugangan. And of course, kay dito man may singana snorkeling, okay? Dito mi nag-dive kuno mi dito, tantanaw pawikan, unsa man diha. Basta nag-enjoy mi sa nindot nga dapit sa Panglao sa resort. Kunya, pagkagabi nang gawas mi kay nangaon man mi dito sa restaurant o mga kananan ba. Yan ay mga live band. Ano yung mga igsoon? Normal na magpante, maglakaw-lakaw na agi na. Di ba mga men? Guys, na. Pero dipindi na sa tunguna-una. Natay mata, kung atong ipaubsa ni mga igsoon, nag-ingon dire. Busa ko ng imong mata, may hinungtoong mata na hinungdan nga nakasata, lugita. Mas maayo pa daw ng maimperno tao, madto ta sa langit nga buta. Kaysa kompleto atong mata daw, pero maimperno ta kay may hinungdan nga nakasala. Okay? Abanikson, as what I have said, depende na sa itong una-una. Mawi daw ning ingon diri o, tanawa. Nako ihataga. Ningon ang Roma 12:2, si Pablo. Ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan nining panahon na. Ipabagko hinon sa Diyos ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-huna. Okay? Kaya nga naman, mindset ra na siya ikson, depende sa itong una-una. Okay? Pwede ta makasala sa una-una, pwede ta makakommit o adultery. Pinaagi sa itong pagtanaw, kay naguna-una, tag dili maayo. Example, makita tag babae gwapa ka. Example niya, mga men or laki nga gwapo kayo. Okay, tanaw ta. Pero yung tanaw ka nga, normal lang. Gwapo, gwapa. Okay. Diba? Ana na. Period. Pero yung tanaw ka, hinduta ni siya kayo. Hinduta, glawas, gwapo kayo ba? Hindut lagi ni siya. Wana adultery na. Nga nung nakasulti, nakaunan na, kaginga na ikson, automatically, nakasala ta sa unahuna. Pwede ba di ay makasala sa una? Tagaan ta mo laing paluap ikson, nga ang huna-huna, pwede ta makasa. Okay? Na example diri, si Jesus ni mismo. Iyang girebuke si Pedro. Kaya ako masaw na. Matthew chapter 16 verse 22. Okay? Masaw sa na ko ikson. Matthew chapter 16 verse 22. Nagingon diri. Okay. Tungod ni gidala siya ni Pedro. Si Jesus, gidala ni Pedro. Naglain sila ba? Layo sa uban o giingnan. Dili unta ka na mahitabo kanimo Ginoo. Tanawa ang verse 23. Bantaye. Miatubang si Jesus ug mingon kang Pedro. Pahawa sa tanas. Nga naman. Next line. Usa ikaw kababag sa akong agianan. Kaya ang imong una-huna
huna-huna sa tao, dili sa huna-huna, no? Kabantay mo, huna-huna na pod. So, bantayan na natong huna-huna, igsoon, gwardyahan nato. Dili man kalikayan, nga natay makitaan nga dili maayo. Apan, posible man nga makita kag dili maayo, pero i-divert ni mo imong huna-huna into maayo. Posible nga imong nakita negatibo, pero ang imong huna-huna is positibo. Di ka makasala na. Amen? Kay matod pa sa atong gibasa, excuse me, matod pa sa atong gibasa ganina, nga, pulong sa Ginoo nga, kung ang usa ka lalaki, usa ka tao, mutanaw sa usa ka babae, kunya na siya dautang dinguha, nakakommit na siya, bisag wala sila gitawag og physical bitaw nga intercourse or sexual intercourse sa physical ba nahitabo, nakasala gyapon siya ga adultery sa iyang kasing-kasing tungod sa iyang unahuna nga dili maayo. Amen. Magbantay tas tong unahuna igsoon. Di kalikayan makakita man ta og mga sala, makakita tag tentasyon, apan depende na nato sa atong unahuna kung unsay mosulod. Amen. Depende ra na nato. Nakoy daghang ako igsoon, di man ko marites. Pero say, nakoy mabantayan na ng mga lalaki, paminaw mo. Mga lalaki, no? Pero ako kabantay sa babae. Kaya dili mo ko mamantay sa babae. Ako, igsoon, ako maguning weakness. Ako aning weakness sa una, womanizer. Weakness na ko sa una kung makakita ko babae, hubuan na ako sa kong pananaw. Weakness na ko sa una nga daghag babae. Normal na ko na. Wa pa ko sa Ginoo. Now, kabantay mo, igsoon, say, mag-drive ko. Okay, mag-drive ko. Di man kalikayan nga. Ako, igsoon, kay kalikayan nga nakita ko laki. Bago pa rin ito po, igsoon, ning uban ko sa akong mama ba? No, mama, ning uban ko sa akong asawa. Okay? So, nagbayad mi kurente. Ako, dito ako sa Kenan, naglingkod kay nag-Facebook ko. Dayon, kita ko another nga tricycle. Tapad na ako. Di kayo mga usa ka dupa. Kay nimbayad po ang iyang pasahero o kurente. So, nagtapad mi, usa ka dupa. Kabantay ko niya. Sige mo ko Facebook kay ako kay magsige man jud kog share og mga godly quotes ana or magbasa kog Bible, mao na akong buhaton sa Facebook. Aw sa once mag-cellphone ko. Unya, kabantay ko nga daghang mga babae naglabay-labay kay mga estudyante nga mga ang uban mga sexy kayo. Wala ilabay ra sila, cellphone ko. Kabantay ko igsoon, wa to iwa nga katong tao nga laki, nakitaan ako. Nagsige siya katang kada nay babae mo labay. Tanawa igsoon, tanawa. Niglabay sa babae, sundon din niya. Niya tanaw siya paubos. Tanaw ka sa taas. Grabe laki. Sige rin po tanaw. Ako nagmaritis pero nalang ko yung naobserbaran. Kay normal na karon. Mao na niingon ang balang kasulatan sa Roma 12:2. Ayaw ka mo pagpahiuyon. Ayaw sunduga. Ayaw sabay sa uso sa kalibutan. Okay? Ako masaw na. Okay? Kung dili ipabago hinoon sa Diyos ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong huna-huna. No? Kay pwede man, pariha man mi. Ako ning tanaw ko sa mga babae, mga college student. Okay? Ning tanaw ko, pero normal ka. Tanaw ko nga naitaw. Pero ang kabantay ko sa lahi, tanaw siya. Kaya na yung tanaw, ko. From head to foot. Grabe. No? Bantayan na Exxon, kaya naman, bisag wala kay gihimo, pero imong una-una, pwede ka nakasala. Bantayan na. Mas grabe pag yun kung muhimo na yun ka. Nga imong kamot na, imong lawas na, imong lihok. Pwede igsoon. Mao na mga igsoon nga magbantay ta, no? Tagaanta mo ko ano? Kay di man jud ni kalikayan nga makakita man ta. Okay? Dili kalikayan labi nang naka sa Facebook, social media, kabantay mo. Di kalikayan naka TikTok. Okay, di na kalikayan. Nakay malabyan magtuwad-tuwad ya. Nakay malabyan diyan ay mag-grind. Nakay mga labyan nga mga laway kay ang social media majority daghan jud hugaw, daghag mga materials ni Satanas nga iyang gibutang sa social media. So kung naa ka sa social media like me, kinakoy ministry ani, di na kalikayan igsoon, mag-scroll ka, naa na mga dili maayo, apan dipindi na sa imong una-una. Amen. Dipindi na mong magbantay ta igsoon, ay kumpensa. Tagaan ta mog tips. Every time kung if ever makakita ka dili maayo sa social media igsoon, ayaw padugaya. Review ka, i-recess ya igsoon. Pangayog pasaylo sa Ginoo, Lord, sorry nakakita ako. Sorry Ginoo. Nyalikay.
dili kay mudwell ka na nga lain nga dili mayon din mauna na. Anton mudako hangtod nakasala na di ka suna-una. Ming grabe pa jud kay nakasala ka sa imong lawas na. Amen. Bantayanan niya itong una-una, Ikson. Bantayanan eh. No? Yes, kay naman tayo mata, makakita, pero depende na to, Ikson, kung unsa itong isuporta sa una-una. Bisan ako, laki ko, pwede man ko nakakita og babae nga naghubo. Pero naghubo ra, mura ragwa. Okay? Ako mong tagag example. Kay naya gamay, kay nindot ni nga example. Ako na ning na-share ninyo, pero ako ning balikon kay nakakita manggug ko. Okay? Day one time, Ikson, na nagpa-advise na ako. Ngunya, kanilaging alagad tas Ginoo. Mings naminaw po ko. So nagpa-advise siya na ako. Niya, naking video call ko niya kay manginhanglan man siya video call, Ikson. Dili na ko i-mention, Ikson, na manginhanglan man siya video call mauna kay na daw siya problema. So kung gimo, Ikson, sige sister, babae man. Sige, it's my pleasure to advise or to counsel or to give a counsel. Ang ana bitaw. Ano to? So mingon siya, pastor, pwede ka mo tawag or something or pwede ba ko basta. Siya nanawag, okay? Tawag niya na ako, Ikson, akong gitubag, niya diri man ko sa sala, no? Sigaw pangita asa man to, asa man ka, sister. Wa man niya mo ang ipakita kay kisami raman, no? Awara po ko akong kanang gi-red bitaw gi-stop na ko. Wala man ka. Dili man ko kakita nimo, kay bawo mo sa tubag niya. Pasaylo ako, pastor, kay maulaw man ko nimo kay nagtapis manggug ko bago ako na humagligo. Ang yawa kay bawo, ang yawa, Ikson, ang panuway, ang sungayan nga akong kaluyahon sa una babay. Excuse me. Apan ang yawa nakalimot nga sa una ra to. Okay? So ang yawa, kay bawo ang yawa bulok manggod. Nga naman, ang yawa bisag kabalo siya nga gibag-o una ka. Nya kay balo ang yawa sa imong paborito nga weakness or sala sa una. Ana juga balik-balikan sa yawa. Di gyud na siya mo angkon nga gibag-o na ka kay yawa man gyud, no? Bulok kay now. So mao to nga nagitintasyon kita, so himbalik siya. Himbalik mo sig tawo gitubag na ko. Ayaw ka, sister. Aw di gingnan to nang murag akong gingnan nga sige pag-ilisa. Way malis siya lagi. Way una-una nga di maayo. Nagtuora po ko, maulaw siya na ko. Ngayon na. Abi may Ikson, nanawag na po, maurag yapon. Kisami na po nakita na ko. Kung binuang ni. So, unsa na problema, sister, kung gingnan. Abi yung mga Ikson, paminaw mo. Gisindan ko niya una o nagbra siya. Naman akong asawa sa kilid. Moto. Aw dili akong asawa, nagguna di ay akong gitawag lab, tanawa ni. Tanawa buguyaw. Nagkatawa ko so, awinan, sister, ngano man ni? Kay ba ka sa itubag, Ikson, paminaw mo. Alagad ko sa Ginoo, paminaw. Ingon siya, kuan man god pastor, gimingaw lang ko ba? Awan na. So gisindan ko niyag naghubo siya. Pero naka-underwear. So ako siya gingnan, sister, pwede ba nini mo i-reason? I-delete palihog kay bawo ka, sister. Kani imong gisend na kung mauni akong kinabuhi sa una. Sa una, hili kay kong babae, daghang ko gibuntisan. Apan, way back 2012, sa dang gibag-o ko sa Ginoo, gipaygawas ko sa Ginoo, sige suyop og shabu, sigarilyo, inom, babae, rugby, marijuana, sirap, tanan nga mga daotang bisyo, apil ning pagkahiling na kong babae. Pasaylo ako, sister. Mo to, Ikson, nawa siya kalit. Nawa na. Mo to, i-block na siguro ko niya. No, Facebook user. Ano? Ikson, nakakita ko. Pero nganong wala ko mupatol. Gipangayuan pa kong Gcash kay padalhan ko kwarta. Pero tanan wa. Amen. Uban sa grasya sa Ginoo kong gidayeg ang Ginoo ana sa iyang kamayo. So mo to nangatawa mi sa kong asawa buguya tong bayhana la boy. So mo na sa Ikson, no? Kitang tanan makakita og tentasyon. Kitang tanan tintalon labi na ako mga higala dia nga mga kapulisan. Mga sir. Nganong kabalo mga pastor? Mga military, nganong kabalo ka pastor? Nay ning duol na ko ingan na problema. Pulis og army. Dili na ko i-mention, daghan man kay mo diha mga kapulisan. Ning duol na ko nag-struggle si ana. Kay bisag minyo siya, matintal siya. Okay? Sir, akong gisulti para pagdasig nila ba, no? Mao na si Ikson, no? Di man ako isulti mo kinsa daghan man kay na sila, no? Mao na Ikson nga, nagkatawa na si kuano. Gwapo ra ba kay ka, sir? Pulis po ni.
Sir Rudy Obergonzado, gapo taas. Okay. So mga na-igsoon, no? Kita tanan makakita, tanatay mata. Gawas kung buta ka. Pero once na kay mata, di yun nakalikayan, mauna, usually, diha mag-start ang sala. Mauna gitawag og doorway, or mauna pultahan, nga mo, sud ang yawa. Pakitaon ka. Dara, imong paborito, dara. Amen? No? Pero mao lagi na, depende na sa itong unahon na igsoon. Ganun dahil makakita ka, murag ako igsoon, makakita kong mga gwapa, kay kanilaging kaluyahon na itong babae. Bisa dili ta gwapo, pero kaning sa una natay dihog sa demonyo, makailad po tag babae. Now, every time makakita akong babae, di mo nakalikayan, di ba? Mga laki. Hey, napay ba mga laki diha? Hello! Mga laki, mga guys, mga men. Okay, di kalikayan makakita, tagwapa tao ba tayo, na mata. Abi yung maigso na akong tirada, tagaan tamog tips ha, mga menyo. Tagaan tamog tips. Huwag makakita ko og gwapa, away lain, honestly. Nandiyan ang ginawa na minaw. Huwag makakita ko gwapa, akong unahon-naon, way lain. Akong asawa na yun. Makita ko gwapa, ay gwapa siya. Ay Lord, sorry. Di na ko'y kabaylo ang akong asawa nga imong gihatag na ako, Ginoo. Siya ang pinakagwapa nga babae sa tibuok na akong kinabuhi. So pikat sa yawa, wa ko matintal. Ana akong tirada, igsoon. Dirira na mindset na. Amen, mga igsoon, mindset ba? Ug dili ni sa laki ha, babae pod. Nganong babae, nganong naamay mga babae nga nangabit. Nganong naay babae nga nakakommit og adultery bisan minyo. Mata gyapon, nakita gwapo. Ay, may tang mo chat na ko ni. Hala, friend man mi sa Facebook ani, ang magamak og laing account mi aron mag-chat mi, di ba? Una-una na to, nakasala na, nakakommit na tag adultery kung naatay una-una nga lain. Kita ta gwapo, ninduta ka ni mugakos ni siya, no? Ninduta ka ni gwapo, oy, nindut ka ni ba? Doon na, adultery na oy. Nakita po ka gwapa, laki, tanan niya, vice versa. Kita ka gwapa, iyay ka gwapa, kanindot og lawas, wan na, hala no, nakasala, nakag-adultery. Nanapaw na ka, simong kasing-kasing. Amen, bantayanan. So mga igsoon, tagaan tamog tips, nga nung naka-overcome ko, himaya sa Ginoo. Tungod sa tabang, grasya sa Ginoo. Basta mauni, akong tirada igsoon. Kaya na may say makalitan ta, di ba? Di man na tao, makalitan ta ba? Uy, iyay. So akong tirada igsoon, ako na nang ibalik, no? Akong balik ko, no? The very moment nga una nga mo cross ang temptation nimo, ayaw dawata ipagawas. Tanaw ka nga makadaot nimo, gawas sa pangalan ni Jesus. Musod gani gawas sa pangalan ni Jesus niya. Pagampo, Lord, sorry ning suod tong panuway. Lord, nakaunahon na ako, sorry kay Ginoo. Kaya nga naman, pwede ta makasala sa hunahuna igsoon. So ay kumpiyansa igsoon, labi na mga higala na ko na mga gwapo o mga gwapa. Ay kumpiyansa, natay mata mga igsoon. O kanang mata diha magsugod raban ingingon si Jesus Christ. Kung imong mata, imong tuong mata may hinungdan nga makasala ka, lugita na, mas maayo pa, malangit ka nga buta, kaysa na impirno ka, nga kumpleto imong mata, sambingay ni ngayag kumpiyansa. Be careful with your little eye, what you see. Pero di man na kalikayan ba? Yes, di libitaw kalikayan. Ako gali, makakita man kong tentasyon, pero depende na aning utok na to igsoon. Basta mo tanaw kag negatibo, again, mo tanaw kag negatibo, imong mata ha, nakikita ang negatibo, pero imong hunahuna positibo, di ka makasa. Akong balikon ka, daghan ako kita gwapa, daghan kayo eh. No? Daghan kayo, nagdaghang, labi na ako sa speaker ko sa mga camp, mga anniversary, mga Thanksgiving, na yung mga young people, muduol na ko, mga gwapa, magpa-picture, ang uban, nakaagbay pa. Normal lang, dipindi na nato. Amen? Tanaw ni mo, ayay, akong type, Jesus name, palayo, pahawa, sa ngalan ni Jesus. Unsay kaingon sa balang kasulatan, sukli ang yawa, o kini mo karatil o dalagan. Ayaw, itugot nga daog-daogon ka. Nga maingon ka, kaluyahon. No, kaluyahon. Sugot na ka, maimpirno ka na. Ang uban mo angkon, kaluyahon, magunin ako, pastor. Lord, kaluyahon, sunin ako. Sige kag nana, niya mabalikan kas Ginoo, naka na. Di ka mada. Diba? Bantayan na, niksoon, ayaw, ingon-ingon na. Kaluyahon, magunin ako, pastor, nga ni. Sumusugot lang na ka. Nyawat babalik ng Ginoo. Yan dito na ka, nagka-commit kag adultery, naglads mo. Di ba? Wala na. Ayaw igsoon, ayaw itugot na igsoon. Giluwas ka sa Ginoo aron dili ka daog-daogon. No, kung dili sa yawa ikaw magmadaogon. Ayaw ingon na no. Nakasana pa ko. Kita gali ka na no. Tanaw mo, ayay. Di ba? Likiw. Sa man to. Lord, sorry kayo. Lord, pasaylo ako Ginoo. Ana bitaw.
Sukli, Igsoon, ayaw, pao yun ni. Usay makasata, nga naman. Laki na po. Kita agwapa, sexy, nagpakigol. Magpundo mo ka. Awan na, nagtanga na ka, sayawa. Yes, maulay prang ka. Hala, sexy ay. Hala, iguad kay Globoto. Awan na, ning tutong na ka. Imong mata, ning budlak na Igsoon sa tentasyon. Nakakumit na dahi kag adultery sa mong kasing-kasing. Anto, di sagasa na nabot imong una. Sagasa na. Igsoon, basta gali mo sunda. Pawaada yun, usay. Nakasata, kay nagdanghag punta. Imo pong gipawyonan. Ang yawa, wanay mahimo kung di ni mo dawaton. Huwag ko na nasaba, love you. Dipindi na nato, Igsoon, musod kalit ano. Ay, Jesus name. Di na ko ikabaylo akong uyab. Sa mga nayuyab na. Di na ko ibaylo akong asawa. Di na ko ibaylo akong bana. Kaya misa ingana rin ng naong na. Igo-igo na. Pero mao na igihatag sa Ginoo na ako. Ako na agwantahon. Bitaw, joke. Kung mababaig, so kung naay mga tentasyon, mga na-offer, ingna nga, dili dyan ako ikabaylo ang bana na ko pinakagwapo na. Bisag mo ingon pa mong maot og naong akong bana. Apan mao na pinakagwapo. Pinakagwapo na kay dihatag nas Ginoo nako. Di the same as kita mga lalaki, mga minyo na uyab. Naay mga temptation mo kalit. No ingna na yon istorya nga, hoy demonyo. Di na ko ibaylo ang pinakagwapa nga babae sa akong kinabuhi. Pinaka the best na no. Ako lang ibaylo, di ba? Mao ni Timani Igsoon. Timani yung Igsoon nga atong ibaylo sa panandalian lang, di ba nga kalipay. Kinang adultery Igsoon, kalipay na nga kadiyot ra kay na. Okay? Kung sa man na diha mga kalipay, kadiyot ra na. Pero ang consequence, sakit kayo. Hinon pa sa iluon na magyapunta, pero mao lagi Igsoon nga. Kinang dilita magsalig nga ang Ginoo mo pasaylo. And then, atong una-unaon hinumduman nga, ang atong Ginoo, Diyos sa hustisya as well. Amen? So, mao na Igsoon, mao na nga, tagaanta mong tips Igsoon nga, biblically, nga, para dili ta mahulog ani ba nga klase sa sala nga una-una pa. Ningingon diri mga Igsoon si Pablo ngadto sa taga Filipos. Okay? Huna-huna na, okay? At Filipos 4:8. Listen carefully, brothers and sisters in Christ. Nagingon diri Filipos 4:8 sa katapusan mga Igsoon. Puna ang inyong una-huna na pod. Si Pablo mismo kay nag-struggle sad si Pablo ani. Di ba, ingon siya nga naglibog ko. Ngano man ngang butang nga gusto na kong buhaton, di na ko mabuhat. Pero ang katong dili na ko gusto buhaton, kay sala nganong mabuhat na ko ni. Si Pablo nakasulat ani, ingon siya, sa katapusan mga Igsoon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo. Ikaduha, angayng daygon. Ikatulo, mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom, ug halangdon. Kung imo ni siyang isamari, positibo. Okay? Ayaw itugot nga nay mosulod nga negatibo. Dili maayo, basura, kay dili ka basurahan. Never allow garbage musud sa imong unahuna Igsoon, kay dili tatraskan. Templo ta sa Ginoo. So kung makabantay ka ganaa kay masudlan nga dili maayo, what I mean is, nay mo strike, mosulod nga dili maayo, ipagawas na. Amen? Ayaw dawata. Kay diha mag-start, makasala ka, bisan sa una-una lang nimo. Mao na Igsoon para ma-save ta ani, dili ta ma-fall. Atong punoon kanunay atong una-una sa mga maayong butang. We must be positive always, positive thinker ta. And aside from that Igsoon, punoon nato ni kanunay sa pulong sa Ginoo atong utok atong una-una. Amen? Atong tugutan nga ang word ni Lord, mo-overflow sa atong mind. Kay once nag-awas sa itong unahuna ang mga pulong sa Ginoo, iyang mga mensahe Igsoon, mag-awas sa itong unahuna, walay luna ang mga negatibo. Walay luna nga makakumit tag adultery. Kay makapanapaw man ita, no? Pareha ng sala nga kuan Igsoon, ay daghang magpa-advise na ko, mga laki o babae. Nag-struggle sila ng kailibgon sa unod, tawag ka na masturbation. Okay? Masturbation. Nag-struggle sila na Igsoon. No? Nga, unsa ko man ikaw, pastor, di, no, kabantay mo na, unsay nag-work, ana, una-huna, no? Una-huna, so ang una-huna, mo play
o rule sa sala mo nang bantayanan igsoon. Kung niingon ang balang kasulatan, niingon si Solomon nga, guard your heart. Ang ako yung kasulti po ninyo, let's guard our mind. Dili lang heart. Kay dili lang ta ingon nga sa kasing-kasing, kaya musulod sa kasing-kasing, pwede ta makasala ta, kaya mo mugawas, no? Even in our mind, igsunay mga butang. Pero na po yung sa igsoon nga, sa atong kasing-kahaw, sa atong una-una, dili ta makasala. Example, kanang masuko ta. Ang kanang masuko, dili na sala. Normal sa tao ang masuko. Basta lang, dili na to pasaupan o adlaw, no? Masuko ta kay itong bana nagpabadlong. Masuko ta kay itong asawa nagpabadlong, itong anak nagpabadlong. Badlong mo na to, masuko ta. Pero nasuko lang ta para sa maayo. So, dili ni siya sala. Pero kung imong una, nanungo ka, mamatay ning tawanan ni, kaning tawanan, maggabaan na. Kasala na kasunahon na. Wa ka mo sulti, pero imong una-una, ningingon ka. Ang imong una-una, ang words sa imong mind is, may tag, mamatay na siya. Una-una ni mo ha, gabaan lang unta ni. Kasala na ka. No? Muna ikson. So, pero kung makasala, nasuko ka sa imong una-una, pero wa ka nanungo, wa ka na malikas, no? Okay ra na ikson, wa ka makasala na. Kay nasuko man ka, nga nasa saktong lugar. Kay dili man sala na masuko. Normal ang tao masuko. Biblical na. Okay? Okay ra na masuko. Pero sa imong pagpakasuko daw, bantayi nga dili ka makasala. Amen? Muna ikson. So it proves ikson nga ang kanideng huna-huna na to, pwede ta makasala. So, sa nangutana ni Brad, ako, mao man niyang pangutanaw, ako din yung save, kalimot ko basa na. Nag-chat na ko ni siya ganina. Ingon siya na ako, lalaki. Ingon siya na ako, good afternoon, pastor. Ako po, pastor. As lang po, pastor. Kanang mga dautan nga magsulod-sulod sa imong nahuna, dili pa na sala. Okay? Nana, dili pa na sala, pastor. Unless kuno, kung mugawas na sa baba, unta, mapansin, pastor, kay maghuna-huna, mangguna ko. Okay? So, ako ito bagigson, dipindi na sa imong huna-huna. O kung saan na siya nga klase, nga dautan nga huna-huna. Kay sama sa ingon mga igson, pwede man ka masuko sa huna-huna. Pero nasuko ka, kay angay po ka masuko. No, nasa lugar, mo kasuko ba? Yan sa imong huna-huna, wak ka nanungaw, wak ka moingon, gabaan man tani. Imong huna-huna ba? Wak ka moingon nga, may tag, maunsa ni siya, no? Sala na siya, basta moingon ka. Pero kung imong una-una, nasuko, unsa man ni, gahi, mag-uo. Mga nganar, bitaw mga, pwede na siya di sala, ikson. Amen, depende na. Pero kanang magunahuna ka, o babae niya, imong gihubuan na sa imong pananaw, imong unawan na, adultery na na. Or nagunahuna ba kag laki nga gwapo na nakita ka niya, imong una-una, nindot to kay ni siya, nindot kay dako kay kuan ba na, ugakos ni na, wana, adultery. No, mauna, kumpiyansa na imong kitanaw. Tanaw galing nga Paul na, naaman tayo Holy Spirit. Amen ba? Amen ba? Naatay Espiritu Santo. Ikonbiktar ta kung ang atong gitanaw, di na mao. Ikonbiktar ta even in our mind nga, oops. Ngano man na. Minyo na ka. Ngano man na. Okay? Ngano man na, nga unsa naman na imong una-una, no, ikonbiktar ka. So repent dayon, repent ayaw padugaya. Kay kung imo nang padugayon, mulala na. Bisag diri pa na sunahon na, mulihok na na imong lawas. Mas mudak ko ang imong sala pa. So among hinumdum nyo igsoon nga narason na isawa na yun, no Jesus name. Wa kay labot, panuway ka, musuod ka sa una-una, palayo sa ngalan ni Jesus. Kay sa ngalan ni Jesus, mao ni timan ni. According to the word of God, pinagi sa ngalan ni Jesus, tanang tuhod muluhod. Okay? Powerful kayo ang name of Jesus igsoon. Amen. So ayaw pailad, no? Pagbantay mo mata, una-una. No? Huwag man ay problema, makakita man kita tanan kay Gos, mapiyong, magsigi kag piyong, madagma po ka. Dili kalikayan igsoon ang yawa 24/7, every day, every time, every hour, every minute, every second. Sige, nagtintal na to. Kita nga nangalagad sa Ginoo. Di mo po niya tintalon tong natintal na niya. Iya ba to hilabtan nga iyahan naman to. No? So makakabantay kalikay igsoon nga mao ni ayay. No? Ay kumpiyansa. Kita tanan pwede ta makakita og tentasyon. Apan nga atong una-huna diha magdaog. Pwede ta makakita og sala, pero pwede na to i-convert sa atong una-huna nga positibo. Nga dili na to i-penetrate.
Apan kung ipenetrate na to igsoon, what I mean is, modwell ta, ang tumata. Nitotok na nun ba? Wow, sabaw. Hala, kanindot na ning kono na. Padong na kadya sa adultery. Amen? Sa social media, makakita kang nagtuwa-tuwa di mga igsoon, o runsa man ay makita ni mga lawa igsoon, ayaw, hunong, oy. Kay bawo ka, makasala ka na labi eh. Amen? Labi, ay kumpiyansa. Og sure ko igsoon, 100%. Kung naka Espiritu Santo, tudluan ka unsay maayo. Tudluan ka unsay maayo ni mong una-unaon. Kung naay mo sud na nga murag dili maayo, badlungon jud kadayon. Amen. Ingana igsoon. So again, ako lang gitubag ang pangutana nga pwede ba ta magkasala sa una-una? Pwede kaayo. Mao nang ayag kumpiyansa, matud pa ni Pablo, ang atong una-una, atong punon kanunay. Sa unsa man to pastor? Sa mga butang nga maayo, ligdong, matarong, angay daygon, matuod, putli, matahom. Okay? In other words, pasudlo na to ang mga maayong butang ra gyud. Labaw sa tanang pulong sa Ginoo igsoon. Pasudlo na to mga Bible verses, unsa man diha? Mga wali, unsa man diha igsoon. Kay once naa na da igsoon, maglisod ang negatibo. Kay di aman diri ang pulong sa Ginoo, powerful man kay ni. Amen. So mao na igsoon, mao na gingon again ni Pablo sa Roma 12:2 nga ipabag-o sa inyong ipabag-o hinon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong una-una. Okay? Kay normally sa wapatas Ginoo mga batan-on talabi na ako pas Ginoo bisag minyo. No? Kung makita tag tawo nga sexy kay babay, di jud na mawa imong mata magsige kag una-una niya, imong una-una nagmeditate na, imong una-una laway na kay ano? Normal na. Mo niingon ang balang kasulatan nga ayaw di ta manundog nila sa dili magtotoo. Dili ta manundog sa kasagaran himuon sa mga tao. Kundili ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong una-una. So for us igsoon para mabag-o atong kaugalingon unas tanan una-una mag-start. Kung ang atong una-una mabag-o na ni igsoon, kung ang atong mindset is mahimo ni siyang mindset ni Christ igsoon, musunod ang tanan. Kuha, kung atong una-una igsoon nabag-o na ni, gibag-o ni Kristo. Ang atong mindset na ni Christ. Automatically, mo follow ang sa ila tanan. Magunahuna sa una-una na. Now, kung ang imong una-una igsoon na change na, no imong mindset ba no? Godly na kanunay. Bisan makakita kag sala, di ka mapiktuhan. Bisan makakita kag tentasyon, bisan pila pa na naghumo babae nagsabak-sabak na, wa kay pakialam. Kay imong una-una lain man, lahi. Kung na mga gwapa na mga tentasyon imong una, mas gwapa pa kung asawa nimo. Makita kag mga laki nga mga matso kay nindot kayo mga igsoon, type nimo. Opa, unsa man dia, mas gwapo pa kung bana nimo. Kay dili naman nadaog na sa mindset. Kay nga naman, atong mindset wala naman, mindset naman ni Christ, no? Godly na. So every time makakita tag di maayo, lahi atong una-una di ta kasala. Mo nagingon sa Roma 12:2 na ipabago sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong pangunahuna aron masayra ninyo ang maayo aw ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya. Amen. Ana na siya. Mao na igsuon, no? So let's guard our mind. Amen. Let's guard our mind. And makamatikod kali mo nga nanay mo sud og dili mura magnaisalan, mura magnailain, nay hanging lubok. Mura magnaay di maayo, no? Kaya nganong makabantay man ka, naaman tay Holy Spirit. Ang Holy Spirit mo madlong mo konbiktar ginanato dad. Hoy, anak, unsa man na nagtutok naman kadiha? Kay bawo kang mao na imong kaluyahon nganong ning tan-aw man kadiha. Lingaw-lingaw pa pero ning penetrate ayaw anak ayaw no. Badlungon ka. Amen. So igsoon para maka-overcome tani. Basta mo strike na gali, ayaw dawata. Amen. Ayaw dawata. Igsoon, depende na mindset na tanan. Amen. Dili ta pailad sa yawa igsoon. Giluwas ta sa Ginoo mahimot ang overcomer. Giluwas ta sa Ginoo mo daogs. Giluwas ta sa Ginoo igsoon aron gitudluan ta sa iyang pulong nga James 4:7, di ba? Resist the devil, suklan na tong yawa, di na to pauyunan. Okay? Ug mo dalagan siya, palayo ka nato. Ayaw pauyunan, so dipindir na, diri na, mindset na. Okay? So ako mong encourage tonight. For us nga itong mindset mas mahimo siyang it will turn into the mindset of Christ igsoon.
pangayuwa sa Ginoo. Lord, tabangi ko, no? And then aside from that, spend more time in the presence of the Lord. Basag Biblia ug maayo, kaya mapuno na imong unahuna sa pulong sa Ginoo. Kung mapuno ang imong unahuna sa pulong sa Ginoo, way luna ang mga negatibo itong una-una. Kay once mo sod ang negatibo, mo strike man ang pulong sa Ginoo sawon, hoy, pahawa. Amin, masagang ba? Diba? Masagang igsoon. Mao na nga kinahanglan ni igsoon nga atong bantayan. Kutob sa musulod sa itong unahuna nga dili maayo, pagawas. And then labaw sa tanan, punoon nato kanunay itong unahuna ug mga butang nga putli, maayo, nagapahimaya sa Ginoo. Labaw sa tanan, kanang word yun ni Lord. We must be rooted, we must be grounded sa pulong sa Ginoo. Punoon nato ni sa pulong sa Ginoo. Every time nga mo strike ang mga negative thoughts igsoon, atong masagang sagngon sa pulong sa Ginoo. Og dili nila makapture ang mind nato, kun dili mabuntog nato sila. Og dili ta makasala bisan sa atong una-una. But I'm not saying that maperpekta. Nagyoy tayo makasala, ta kay tao raman ta. Lisod po kayong maperpekto ta igsoon, di na ta manginahanglan Ginoo. No? So masipya ta pero lahi na po nang at nay progress ba no, kamao ta mo sukol ba, no? Kamao ta mo so dili po nang masipyat ta makasala ta nga tinuyuan. Amen. So mao nang mensahe sa Ginoo mga igsoon. Tonight ning taknas kagabion gipahinumduman ta nga dili ta magkumpiyansa. Yes, di man jud kalikayan igsoon nga makakita ta og mga tentasyon, okay? Makakita ta og sala igsoon, apan depende na sa tong mindset tong unahuna igsoon. So for us, para dili ta malipat, mailad, wata ka bantay, nag-enjoy na dahi ka, nag-meditate na kag maayo, no? Kani itong unahuna mga igsoon, ato ni pasakop sa Dios, no? Ato ni pabag-o sa Ginoo, ato ni punon kanunay sa pulong sa Ginoo. Og di po ni mapuno sa pulong sa Ginoo kung wa kay basa-basag Biblia. Take time sad to meditate the Word of God, no? Mamalandong ka sa pulong sa Ginoo. Tanan nimong gibasa, musulod gina. Musulod niya, mao na mo puyo sa itong unahuna igsoon. Mao na nga ma-change imong mindset. All of a sudden, your mindset, mahimo ni siyang mindset of Christ. Kaya nga naman, word ni Lord man ang imong gibasa. Mao na nga, every time mo sulod ang dili maayo, masagang niya, og dili magmadaugon, dili magmalampuson. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father God, salamat sa imong mensahe, Ginoo, lain usab nga topic, Ginoo, pagtulunan, kaalam, nga imong gipampa sinati kanamo tonight. Salamat Lord sa imong pulong nga imong painumduman nga dili mi magkumpiyansa kay bisan sa mong unahuna pwede mi makasala. Og dili san mi magkumpiyansa Ginoo nga magduel mi sa among nakita nga dili maayo kay dili kalikayan Ginoo nga naa mi mata makakita og makakita gid mi apan Lord tabangi mi tagay mi kaalam Ginoo unsaon paghandle sa temptation. Himo aming magmaigmat sa kanunay, and Lord God, I pray that you allow your Holy Spirit nga mo always siya mo konbiktar kanamo, mo badlong kanamo kung nagpauyo na day mi sa sala. Tabangi mi Ginoo kay dili mi gusto mahidalin na sa sala sa una-una Ginoo. Apan himo aming maabtik Lord God nga every time mo sulod, mo strike ang negative thoughts sa amo kining suklan kay nagaingon ka sa imong pulong Ginoo, resist the devil and it will play from us. So mukaratil siya og dalagan kung among suklan. Kay sa imong ngalan Lord God, dili ka traka ang kaaway Ginoo in the name of Jesus. So Lord God, salamat. Salamat sa bag-oong pagtulunan Ginoo nga imong gitudlo kanamo. Tabangi usab kami Ginoo nga tagay mig kagutom kanunay sa imong pulong. Nga kanunay may muhataw higayon sa imong pulong kay ang among nahibaw-an Ginoo ma-absorb kini sa imong unahuna. Gusto mi Lord God nga among unahuna kanunay puno sa imong pulong, puno sa imong mensahe. Kay kung nag-awas sa imong pulong sa among hunahuna Lord God, walay lugar, walay luna ang mga negatibong hunahuna. Walay luna ang mga dautan nga hunahuna sa among hunahuna Lord God. So Lord, salamat Ginoo. Laing pagtulunan nga among nakatunan ining kagabion. I pray nga dili kini mo labayng kawang apan amo ning kinabuhion. Amo ning i-apply Lord God. Mao ni hinungdan magdala na mo nga mahimo ming wise, mahimo ming maigmat, mahimo ming madaugon sa lain-laing tentasyon Ginoo. Tungod kay naa mi kaalam nga gikan kanimo ug tungod sa giya ug tabang usab sa Espiritu Santo. Again Lord, thank you. Salamat kay sa imong mensahe. Ug salamat sa imong presensya. This time Lord God, we continue to pray sa mga OFW, mga seaman, tanan na Lord God, tanang mga katawhan karon nga nagtan-aw Lord God.
unsa man ang among problema, unsa man ang ilahang kinahanglan karon, unsa man ilang mga struggle, mga kabugat, Ginoo, mga cross nga ilang gipasan, Lord, tabangi sila. Ikaw, Ginoo, magpakita og mga solusyon, i-comfort sila, Lord God. Na mga nasakitan, i-comfort, Lord God. I declare healing emotionally in Jesus' name. Og namay nang ginahanglan og kaayuhan sa balatian, physically, Lord, ayuha in Jesus' name. Pinaagi sa imong labod kami na ayo. Tanang problema nga giatubang karon sa tanang mga viewers, Ginoo. In Jesus' mighty name, tagaig solusyon, Ginoo. I pray nga naay kasulbaran, naay katubagan, naay milagro sa ilang sitwasyon karon, Ginoo. In Jesus' name. In Jesus' name. Lord, salamat kayo. Holy Spirit, thank you so much. Dalagon ka, Ginoo, sa walay katapusan. So nining takna, Lord God, among pabuton ang mga milagro gikan kanimo, among pabuton ang mga kahibulungang butang, katingalahang butang nga imong ipasinati kanamo, Ginoo. Pabuton namo uban sa dakong pagtuo. Himo alamang kaming takos angayan, kasaligan, kapiyalan, kay dili san minimo tagaan, kung dili pa mi angayan. So Lord, himo aming good steward of your blessing, kapiyalan, kasiligan, aron imong tagaan, bubuan sa panahon nga imong gitakda kanamo. Lord, thank you. Pabuto namo kini again uban sa dakong pagtuo. Salamat daan sa panalangin. Salamat daan sa kaluwasan. Salamat daan sa kayuhan. Financial breakthrough, tanan nga milagro, Ginoo. Salamat, Ginoo. Amo kanang dawaton daan og paabuton uban sa dakong pagtuo. Amahan, amo kanang gipangayo. Giangkon daan, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, nga maoy among bugtong manluluwas, agalon namo, Ginoo. Amen and amen. Hallelujah, praise God. Salamat, nakalampos gyud ta na human. Bisan pagaw-pagaw, apan wala nakabalda, nagpadayon ta. Shout out 382 viewers. Salamat sa Ginoo, praise God. This time I will give all the glory back to the King of Kings and Lord of Lords. Tanang dungog o himaya, akong ibalik sa buhay ng Diyos, Ikson. Amen? So that's all for tonight. Okay? So, see you again tomorrow. And, dili ko sure nga na kung kay naay gathering sa mga pastor sa church. Okay? Dili i-held nyo. Murag muwali daw ko. Tanaw lang ako makaya. Okay? So, again, Ikson, salamat kayo sa pag-uban ninyo. Hey, Brad, Dalags TV. Brad, nakas akong prayer, Brad. God bless, God bless, God bless, Brad. God bless. Ubanan ka sa Ginoo sa imong kahimtang karon. Si Lord na ani mo. Kay ayaw pagkawag paglawom na ako. Narako nagampo ko niya. Aware si Lord, no? Aware si Lord ana. Kupot lang, okay? Brad Bear Castillo, lunglib Brad, mga Brad na ko diha, lunglib ta kanoy uban sa grasya sa Ginoo. So, ako ning putlo ni end nako kay nahuman naman ta. I want to remind everyone nga shout i-mention yung mga higala, okay? Continue to type at followers at highlights. So, diyan nagpa-shout out. Shout out sa kong bana Pastor Rinal Canoy, pirmi siya gapamati nimo. Again, bana ni Blesia Faith Solibio Tigelo. Shout out daw, Brad. Shout out. Brother Rinal Canoy. God bless you more. Ayay. Sir Paul Acosta, salamat kayo. Nagtanaw day ka. Murag karelate ka to ba? Okay. Bitaw. Paul, na some prayer kabalo. Okay? So that's all for tonight. Again, I pray and I always declare nga sa atong pagpahulay, atong pamangatulog ubananta sa Ginoo, iyang presensya, iyang mga manulunda maglibot sa atong panimalay, bantayan ta. And of course, tanan nga maasauban nga nasa lain-lain ka nasuran karon nga adlawan ro ninyo, buntag, udto, hapon, ang Ginoo magabantay kay po ninyo. I pray and I declare nga tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo, paboran sa Ginoo. In Jesus' name. Amen? So, that's all for tonight. Kay paggaw na. Hait na kay Ikso, no? Good night, everyone. See you tomorrow. Amen? Akong ikabilin, ampo, kanunay, unya, ubanan sa pagamping. Kay kung magsigira tagampo, niya mo tayong amping delikado ta na, patay ang pagtuo kung walay buhat. Again, that's all for tonight. To God be all the glory. Good night, everyone. Keep safe.